sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang mga santos nga anghel nga magbalantay, atong guardian angels. Kay ba mong naamoy guardian angels? Nag-istorya-istorya mo kada adlaw? Pirmi na niyong malimtan. Kalimot maging pare. Kamu na ba noon? Importante kayo nga makaamgo ta nga matag usa ka nato gipaubanan og anghel nga magbalantay. Aron dili ta ma-stress, dili ta maluya, og dili ta mahadlok. Kay mao manay atong tigpanalipod, tiggiya, tigbantay, o tighatag sa mga grasya gikan sa Ginoo. Atong ipadayon og ampo ng atong anghel nga magbalantay mopaipikto sa healing sa atong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan niining pandemya, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ng atong mga anghel nga magbalantay mubukbo sa daghan kaayong panalangin sa mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi, nga ato mga benefactors and donors, labi na gyud sa pagtabang sa proyekto sa atong Archdiocese nga ang pagtukod sa Kapilinha di Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa imong dili ikag-asoy nga pag-amuma, imong gipadala ang imong mga anghel aron pagbantay kanamo. Itugot nga kaming nangamuyo kanimo, mapanalipdan unta nila sa kanunay ug maglipay sa pagpakig-uban kanila hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Baruk. Pagmaisog katawhan ko, ikaw ang nagbuhi sa ngalan sa Israel. Gibaligya ikaw ngadto sa kanasuran nga dili Hudeo, apan wala ikaw malaglag. Tungod kay gisuko nimo ang Dios, gitugyan ikaw niya ngadto sa imong mga kaaway. Sa imong paghalad sa mga sakripisyo ngadto sa mga yawa, inay ngadto sa Dios. Gisuko nimo siya nga nagbuhat kanimo. Hikalimtan nimo ang Dios nga walay katapusan, ug nagmatuto kanimo sa gamayng bata ka pa, ug busa naghatag ka kaguol sa Jerusalem, nga daw usa mo kainahan. Ang Jerusalem nakakita nga ang Dios nagsilot kanimo, tungod kay nasuko man siya, ug miingon siya ngadto sa tanang silingan nga mga syudad. Tanawa ang dakong kaalaot nga gipahamtang sa Dios kanako.
Nakakita ako sa akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babay nga gibihag, ug usa ka pagbihag nga midangat kanila gikan sa Dios nga walay katapusan. Giamuman ako ang akong mga kabataan sa dako nga kalipay, apan naghilak ako ug nagbangutan sa diha nga gikuha sila kanako. Wala untay malipay sa akong mga kasakit karon nga ako usa ka byuda ug tungod sa daghan akong mga kabataan nga gisakmit gikan kanako. Mibiya sila sa balaod sa Dios ug ang ilang mga sala naghimo kanako nga usa ka syudad nga biniyaan. Pag maisog mga anak ko ug singgit kamo ngadto sa Dios aron tabangan. Gisilutan kamo niya apan dili siya mahikalimot kaninyo. Maingon nga kaniadto nahugot ang inyong hunahuna sa pagtalikod sa Dios. Karon balik kamo ug alagari siya sa dugang nga napulo kapilo nga kahugot. Siya nga nagpahamtang niining mga kasakit diha kaninyo, magluwas kaninyo ug magdala kaninyo ngadto sa walay kinutubang kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mamati sa kabus. Ang Ginoo mamati sa kabus. Tanawa kamo mga mapaubsanon o paglipay. Kamo nga nangita sa Dios, magsadya unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo mamati sa kabus, ug sa mga iyaha nga gigapos, dili siya mutamay. Ang langit ug ang yuta nagaday kaniya, ang kadagatan ug ang tanan nga nagalihok diha kanila. Ang Ginoo mamati sa kabus. Ang Dios magluwas sa Sion ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Magpuyo sila dito sa yuta ug manag-iya niini. Ug ang mga kaliwat sa iyang mga sulugoon manunod niini. Ug sila nga nahigugma sa iyang ngalan magpuyo niini. Ang Ginoo mamati sa kabus. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Kao o Ginoo. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa
mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang sa Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo miingon dinhi nga gitagaan ko kamo gahom sa pagyatak sa bitin, pagyatak og tanga, og paghingilin og mga yawa. Motuo mo ani? Motuo mo nga kita gitagaan ta gahom sa pagyatak og bitin, pagyatak og tanga, paghingilin og mga yawa. Tuo mo dili? Husga. May. Niya, wa na mo ron mahadlok og bitin. Wa na mo mahadlok og tanga. Di mo mahadlok og yawa. Mao na. Nituo ta pero mahadlok. Way kapuslanan. Una, ang atong mga guardian angels, mauni siya ang gada aning mga gahuma. Naa niya ang gahom sa Ginoo. Kay kanigong mga anghel, mga alagad ni Ginoo, mauni sila ang magpatuman unsay gustos Ginoo. Nya mo nang gi-assignan tas Ginoo og anghel aron nga unsay atong gikinahanglan ihatag dayon. Kakita mo nang duwa sa golf, kanang magduwa o golf ba? Ako di man ko kamao ana, pero mutanaw ko sahay. Labi na tong na idol to nako si Wood, Tiger Wood. Oh. Bago ko kasabot unsaon la pag score, pero ang ako lang malingawan kay ang player na ay tigda sa iyang katong iyang para ihapak. Sa tawagan na niya? Kadi. O, tigda. Di siya kapadayon sa iyang duwa, basta wa tongga da. Mausa na ang anghel magbalantay. Naa niya gikarga niya, samtang galakaw ta aning kalibutan, nakigbugno ta sa mga challenges kalibutan, di ay gada sa tanang solusyon. Ngita kag kwarta, adiya. Ngita kag good health, adiya. Ngita kag wisdom, adiya. Ngita kag gahom, adiya. Diya gida tanan sa anghel. Kay ang
tanan naa mas Ginoo. Yang Ginoo gihatag man niya ang tanan ngadto sa iyang anghel nga magbalantay. Ang nakaapan lang kay di ta mangayo. Ang kanang kuan kanana ang gadua magpili man siya tong iyang ighahapak. Gay ko anabi. Nya kadto sang iyang kadi kamao sa to mo na mo advice pod moingon pod usahay ang player bisag kamao siya tan-aw nimo okay ni ganion ako. Mo advice po gamay mo na ang atong anghel magbalantay muhonghong sa na nato musulti na nato ang katong mga Israelita pag travel nila padong ngadto sa promised land paggawas nila sa kaulipnan sa Ehipto nasa book of Exodus niingon ang Ginoo magpadala akong anghel aron maggiya kaninyo pamati og sunda gayud siya. Nya mo tong dunag ito sila anghel nga magbalantay. Nya si Moises adto siya mangutanas anghel. Ano na? Abot gyud sila promised land. Taliwa sa daghan kay kalisod. Nya kada supak nila mahimo dayon silang alaot. Mga matay, masakit, mabihag sa kaaway. Mo naghisgutan ni Propeta Barok sa unang pagbasa tungod sa atong mga sala nahimutang alaot. Unsa may sala kanang supako nimo ang sugo sa Ginoo kanang musupak ka sa imong anghel nga magbalantay. Parehara gunas mama magbantay ka sa imong anak ikaw mo i-guardian. Di ba? Nagbantay mamunos yung anak no. Adi niyo bantayan? Bantayan oy naunsa. Pero ang bata mo kat gyud, bukat-kat mo ambak gyud, aperting alaota mabali ang tiil, mga pangos ang naong nya moingon ding mama, ikaw magud giingnan tika maayog anak diha. Ana, nya suko-suko dayong mama kay nayawaan na sad. Pero sa imo tong pagbantay, ingon mo, dagko naman na naman ay buot, unsay na ay buot? Bantay gihapon. Tanawa, ang mga dagko karon, hala ni suyop na, ana. Unya nataghapan ra ba natukhang patay dayon. Ingon ngutkot kasi mungupas lang ni patuo pa lang ni nakong bata. Giingnan akong hunong nalagi anang imong suyop, wa gyud mo hunong at tan-awa ni karon. Igo na lang mo ana ang mama, pero ang mama or ang guardian wa gyud mahimo basta kitang gibantayan magtuman tas atong gusto. Pero timan mosupak gani ka sa nagbantay nimo, patay gyud ka. Kana mga babay ingnon sa inahan, ayaw sa day anang uyab-uyab bata pakikastanan nya kana bang imong giuyab no tan-aw nako taphaw kay ignaong. Wa gid nay klaro nya mingon lab man ako siya man ana ba tanawa di ba dagtag mga pila ka buwan magluspad na tuana gasuka-suka na hilak-hilak na kay gitukhang nya pagburot gibiyaan muhilak na lang sa dang mama ikaw baday naminaw pa lang kita kanako di jud unta ka mapunta ani ana no. Nya kamo moingon sa mo pader ay lagi sikit anang madre pader kay kuyaw kay nastanan sa isos pahari gug ko ano gutang mahadlok tuana gasuka-suka ng madre. Tanawa pader tanawa di baliwat kay nimo. Naminaw planta ka namo pader wa palanta ka magpagahi sa imong ulo wa gid tani mahitabo dili unta mga matay ang imong bukasyon ug ang bukasyon sa imong igsuong madre. Di ba? Kung kita kamautang mubantay ug muhatag og kaayuhan sa atong gibantayan, labaw na ang atong guardian angel. Karon unsa may inyong kuan kanana ang relasyon sa inyong guardian angel? Nindot suod mo o dili? Suod. Di mo maningkamot og supak? Naningkamot mo pagsunod sa inyong guardian angel o naningkamot pagsupak? Naningkamot pagsunod. Nya moingon inyong guardian angel, kuhaan ang inyong koral kay nakaali na nas inyong silingan.
Maningkamot mo bungkag sa inyong koral o maningkamot gyud mo og palig-on sa koral? Tubag. Awa pa mo ingnas inyong guardian angel nga tangtanga inyong koral. Duha ka tuig na manggani kong sige yaw-yaw. Ang akong guardian angel mo'y nagsulti nga iwali ni. Unya og maminaw sila maluwas. Nya naminaw na mo. Mao na huot lang yapon atong daan. Ano man di gyud muhatag og sakripisyo aron manindot ang agianan sa publiko. Parking lang yapon. La na diha tukuran lang yapog tindahan ang kilid daan. Anha pagid iparking ang motor, maghuwat kitag mabagiran aron magsuko-suko dayon. Di ba? Ngano wa man ginato padaki, ngano wa man nato hawani. Ato naman nung alihan ang agianan aron mo pitos nya ipasangil din nato tungod kay ako ning puder. Ang guardian angel maoy mo patuman unsay gustos Ginoo ug ang gustos Ginoo kaayuhan sa tanan dili sa atong kaugalingon. Mahimo na gaytang selfish, kaaway na ta sa atong anghel nga magbalantay. Kay ang Ginoo dili selfish. Ang itudlo sa Ginoo dili sad selfishness. Tanawan ng Ginoo, awa na dire. Napay picture. Nasay gamayng gibitay. Dako kayo ato tong ibutangon niya. Atong gitarong-tarong haron munindot siya tanawon. Kanang gihimos Ginoo mo nay gusto niyang atong sundon. Nya daghan kay nato wa kaila, wa kahibaw nganong gibuhat nas Ginoo. Mo nang ningos Kristo sa atong ebanghelyo, nagpasalamat ko kanimo Amahan kay imong gipadayag sa mga way kahibalo. Kinsa man ning mga way kahibalo, mga pobre, wa ka eskwela. Ngano man ang mga pobre dali kayong tudluan. Ang mga pobre dali kayong tudluan. Ingna pahawa mo dinhi kay ako na ning yuta, mupahawa dayon. Ang mga dato, ingna kuhaan ning imong kural kay dako pa man ang imong nataran, iirog ning adto, mo irog. Tanawa. Ang pobre pabalhin-balhinog puyo, balhin. Mao na ang mga pobre magidaog-daog, pero sa tinud-anay wa na sila gidaog-daog. Unsa man? Nahimo silang bulahan. Kay bulahan kamong mga kabos, kamong dili hakog sa inyong mga bahandi aning kalibutana. Bulahan mo kay dali ra mong makaadtog langit. Dali ra mong tudluan sa inyong anghel magbalantay. Kana bitang mga anak nga bugo, kana bang bugo nga anak ba? Dali kay suguon. Kana bang dili kay bright ba? Pero kana mga bright, kanang portig yung bright ha, portig yun ka, witi mo tabi, pagka maayuhang mo reklamo. May patong bugo kay magsira, bitaw. Kanidong sayop manidong, bitaw, bugo magod ko. Sige matudloi ko unsaon eh. Pero katong bright, unsay sayop? O kakaibaw mo, makadidiya, ako ning gitud, Abisag kami mga pare, kana mga pare nga medyo bugoon, dali kay ibalhin og parokya. Tigyon mo reklamo. Okay, bisya. Wag reklamo. Pero kana mga bright is tanan, kana mga pare nga doktor o kuan, doktor niya summa cum laude, maglisod ang obispo og balhin oy. Mas bright pag us obispo usay, ang bisya pa mo ihapit ibalhin. Na kami sa diring mga bugoon sige lang kanala patuyang lang yun, naa lang gid sila diha, Pero usahay biya kining atong kabugo, kini bang di ta kayo mo reklamo kay magpatudlo gid ta? Mahimo ba yang tuburan sa tumang kalipay? Storya ming Monsignor Ruben bahin aning kapilin ha. Nakunyor kami ba nila Father Lindon nganong kita ra may gakumbati o solicit ani nga para magkani sa Archdiocese. Nya ingon des Monsignor Ruben, ay Father Sian,
ayaw na lang ana huna-hunaa ato na lang ning buhaton unsay atong mabuhat kay kahibaw na bitaw kas atong mga igsuon busy sa tao na sila sa ilang parokya. Buotan sa kay Monsignor Robin ako sa kong huna-huna kita ray daog-daogon diri mapailag sigog yaw-yaw ba pero pag ingon niya ay ato na lang ning buhaton kay mabuhat ra lagi gini mo to nisunod na ko niya sige nyor ako ni hunongon akong project nya unsa may nahitabo karon di pa lang ko mo report karon pero sa akong record dito sobra na 30,000 slots ang nahalin. Sobra na sa atong gitarget na 29,500 less than 2 months. Nya kisa may nagpatuman ana ang Ginoo ni ngadto ang mga anghel nga magbalantay nagsabot-sabot sila siya kanang imong gibantayan diha ingna ra guna nga padunita ingon sa anghel magbalantay gahia sa giug-o noon ni siya abalhin nga to speak aton sa siya communicate speakers kay kanang mga anghel nga magbalantay makaistorya ra man na sila bisag haen pa na dapita di kan communicate lupig pay cellphone kay wa na kay load di na makaka-communicate pero kana anghel magbalantay mag-istorya ra na sila dasiga ra nang imo dang gibantayan kay ubay-ubay man na yang sobra nya ingon sa tong usa kaning ako ay kay buutan kini akong gibantayan bisag labandira ra mo kuan gyud naagi say hunahuna nga modonate sige dasiga aron makadonate gid na nakadonate yung mga labandira ang mga maid ang mga tricycle driver ang habal-habal driver taxi driver mga sales girls gahapon din ingon pader gahapon pag nako nakuha ang sweldo nako na maningkamot yung kuron pa der bisag kapoy akong lawas mangita jud kog asa ko ngadto Palawan pag abot niya dito sa Palawan anang ganing taas pa jud kuno kay linya gid siya maayo siya pa der human sa akong paningkamot nakadonate jud ko pa der 40 gid akong lipaya hago kuno kay siya ni hago og maayo wa matog ni hago og maayo kay magpadas iyang pagpalit og slot kamo naamo anang batasana. Hibaw ko nga kamo labaw pa mo ani. Nga naman, sige ko mong simba din mo na ang nagsigig simba din nga wa gyud kapalit og slot, wa na maminaw sa guardian angel. Lagi, sige nagsupak, simba na gani ta. Gitas kolekta papiliton pa kita ana. Sobra na sana akana, mao na sila. Maunay mga masinupakos guardian angel napay nagsigig tawag nako tulo naman tingin ni kaadlaw siya sigig tawag tuas gawas nasod ba padir unsa ang gipagpadala nako unto ato siya Western Union iya man gipa-pick up nako hala di ra ba na pwede di na jud ko ka-pick up sa Western Union nibalhin sa siya ngadto sa Manigram padir akong gibalhin sa Manigram nako hala gibalibaran na sa Manigram pati na ganyang hagua karig gagabi ingon siya ako na lang yung gihaguan pa di man jud ko kamao aning computer aga online ko diri sa akong pertig yung dugaya kuno niyang kumbate karon kuno na send yung kuno niya pertig niyang lipaya nga nakapadala na jud kuno siya balig 10 slots wa siya kibaw nga mas nalipay ko nya pertig niyang hagua pertig yung hagua naku kanibang mga tao nga magsakripisyo para makatabang siyang isikataw di na basta-basta mauna ang batasan ni Kristo nga nagsakripisyo para sa atong kaluwasan kinsa may mutudlo na to ang anghel nga magbalantay na kamong naminaw nga nakapadaghan aning atong halin congratulations matud pa ni Kristo ang inyong mga ngalan napatik na didto sa langit. Ano man mo pakpak yan kanindot anak kamong wa mo palit nga naay ikapalit hibaw na mughain ang inyong ngan napatik anindog na ta sa nakapalit mga igsuon ngadto sa Dios kansang himaya milabaw sa himaya sa mga anghel atong ibayaw sa kinasingkasing ang atong mga pangamuyo ug moingon kita Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami
nga pinaagi sa panalipod sa mga anghel, ang simbahan magpuyo diha sa kalinaw, ug malingkawas sa mga kaaway, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga pinaagi sa pag-alagad sa mga anghel, ang atong mga pag-antos madalang adto sa trono sa Dios, ug ila kitang agakon subay sa dalan sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang balaang mga anghel sa ilang pagpakig-uban kanato, maghupay sa mga gisakit, mga gilutos ug mga masakiton, sa takna sa kamatayon, magdala kanila, ngadto sa ganghaan sa langitnong Jerusalem, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong among Dios, gipadala mo ang mga anghel aron paghupay o pagbantay kanamo. Busa dawata ang among mga pagampo, ang among gituboy, diha sa ilang pangama, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalan sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining among sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga gasa nga gihalad aron pagpasidungog sa imong mga anghel. Itugot nga tungod sa ilang way katapusang pagpanalipod, maluwas unta kami sa mga katalagman karon ug makadangat nga malipayon sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala, maoy pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon, nagpasabot kanamo sa imong way kinutuban nga kahalangdon o nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Ang sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, sa among mga anghel nga magbalantay,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios, Sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang imong palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. Imo kaming gipakaon Ginoo sa lawas ug dugo sa kinabuhing dayon. Tultuli kami pinaagi sa pag-alagad sa mga anghel
sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga pangningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine protection, Diyos nung panalipod niya. Mo ipiktura ni nato kung suod ta sa atong anghel nga magbalantay. Dili ta mo supak-supak niya, dili sad ta magsigi og himog mga butang nga sukwahi sa gustos Ginoo. Sa ako nang gikaingon nga nag-partial counting na ta karon, milapas na ta sa atong target nga 29,500, mga 30,000 plus na. So ugma pohon mo report ko sa unang partial report og pilay sobra, dili nakaabot na bata. Nga ini ka Miyerkules, October 6, mo report na ko sa final gyud natong nahalin sa Kapilinha. Pero sa aning tungura, pakpakan nato ang tanang na malit. Salamat sa Ginoo. Secured na ang atong Kapilinha. Ang ato na lang problema, sila didtong nagtukod sa actual nga building. Kita sa atong pagka-financer, nahuman ang atong role. Ang role na lang sa nila dito, si Brad Reynald Andalis may nag-manage aning construction, bahala na siya. Siya manubag sa Ginoo og mahurot niya ning atong nasulisit, unya di mahuman ang building. Ilubong nato silang buhi dito sa Kapilinha.
Di Fatima. Itaw no, tuga-tuga mong pangayog kwarta niya din yung home no. Ala sige, panglubong mo diyang boy. Di bitay mga buutan kay ni sila no. Hasta ang atong kontraktor buutan kayo. Iampo sa nato o pakukibaw kung say update na unsa tong entanga ang iya sa taong asawa stage 4 cancer. Nya ambot karon unsay update wa na jud koy update pero nihangyo siyang ipaampo samtang nagtrabaho siya didto maghuna-huna pud taon siya siyang asawa nga stage 4 cancer. Buutan kayo nga kontraktor, Diyos nun kayo. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban sa atong anghel nga magbalantay. Padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong